Pero diri na sabdayo nagka-problema guys. Kay naay wala pagkasinabot si Robin ug si Barry. Kay di ba si Robin may lead aning Massachusetts, gusto niya nga siya ang mo frontman gyud sa banda kay nibuto biya to Massachusetts. Pero ana sab si Barry, di na pwede tol. Trio gyud biya ta manganta kana ra padayon ra nato. Ug gamay lang nga time skip ana pa si Barry sa isa ka interview, ang pinaka the best daw nila nga experience is katong mga bata pa sila. Nga di pa sikat kay enjoy gyud nilang tulo ang ilang trio. Wala pay tension sa ilang magsuon ba tungod sa success. Nihawa si Robin sa Bee Gees ug nag-focus as solo na lang. Ug sa wara sa Badugay, nihawa na sab si Maurice sa banda kay duha naman lang sila. Sa isa ka interview ni Barry Gibb, iyang giangkon nga di daw sab maayo ilang relasyon nga magsuon. Katong pagkamatay gani daw ni Maurice, is dugay na sab daw wala magtingog ni Maurice ug Robin. Ug about kay Robin sab, sakit sab daw sa iyang buot nga wa di ay ni magsulti si Robin sa iyaha. Nagiltigid siya kay iyang na-realize nga nung grabe kaatat ni Robin ni padayon ng Bee Gees, bisag sila na lang duha kay mao na di ay to guys, naana day siya gipangbati. Tara, istorya ta.